RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si John, hingkod ang Panginoon, taga San Francisco, Agusan del Sur. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong apelyido. Kipausab ang guni sa akong mama dihang nagbuwag silang papa. Aron niyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Magbuwag na lang Carlos! Dukong tagbuwag. Buwagod! Sige! Lula, Dukong tag. mag-aaway na po silang mama ug papa. mo, karana? Magbuwag na po sila. mo no? Pastilan ba yan ning ha? Murag yung iring o iro nga dili magkadugol. Pakiksultihan unya na ako ning ha. Sige, mag-ipos ko. Mag-ipos ko sa kumputan. Lula, manghipos na ko sa papa. Arion ko na ang imong amahan dyan. Ma! Pasaylo ako dyan. Magkigbuwag na gid ko sa imong amahan. Tingano day, ma? Ano day mabuwag mo? Ano day nga magsige mong kaaway? Pasaylo ako doong. Pero bata pa kay ka nga mahibaw sa hinungdan. Sa dili na mo pagsinaptan ng papa ni mo. Makasabot na mangod ko, ma. Yan. Pa! Ayaw na lang kong paglakaw pa. Ibalik na lang imong danga bag sa kwarto ninyo ni mama. Silo ako, anak. Dapat mo siguro niyang mas maayo ng buhaton. Lisod ang kahimtang na mo ni mama mo. Maglikay na lang ko nga basig mapuno ko o mapasakitay pa may noon mi. Basig usaw niya na mo ang madisgrasya. Ingano man? Nagtugkarang hinungdan dyan. Dili ka unta angay nga maangin aning among away. Apan, wa ami mahimo. Di na sad makaayo ni mo ang pagsigi na mong away ni mama ni mo. Mao nga mas mayo pang magbuwag na nami. Aron magmalinaw na ang imong palibot. Di ka na magkadungog sa among pagsigig away. Ay, pero pa... Ay, kabalata. Magsuporta pagyapon ko sa imong pag-eskwela. May number ka na ako. Punta ka lang unya ko kung magkinahanglan ka na ako, aba. Pa...
Unsaon ba si mong pangupaw dyan? Giningaw na kong papa, ma. Waday ka malipay nga malinawon na ta din Nga di na ka makadungog sa mong panag-awang papa ni mo. Ma, Mo-abroad ko. Aron maka-afford ko sa pagpanol sa among kasal. Ug ipausab ko ng imong apelyado dyan. ha? Pero, kinahanglan ba yung usbon ang akong apelyido, ma? Ni abroad gyud ang akong mama. O gitinuod niya nga iyang ipaanal ang kasalan ni papa o gipausab sad niya akong apelyido ngadto na siyang apelyido sa pagkadaga. Pero tanan akong record sa eskwelahan, gikan pa pag-kinder pa nako, apelyido sa akong papa ang akong gidaa. Unya, Unsa rin dyan? nagpapalit kong mama og motor tiyo kay gamit kinako og biyahe. O hinoon, kamaon man noong kang drive og motor. Kay akong kang ituluan. Kung dalis ka nakaton. Pero kinahanglan kang makuha og lisensya dong ha? Driver's license ba? Oo, tiyo eh. Mabitang tabangin ko tiyo eh. Unsa may mga requirements anang magkuha og driver's license? Di ko na mawa ang birth certificate. O may seminar man ron. Anang gingon nila nga, TDC. May gitawag pa og PDC. Pero unaha og lukat ang imong birth certificate. Kay maom na importante. O tiyo. Tiyo. Pero ka. Gusto mo nakaw. So man nakalukat kasi yung birth certificate. Huy mo na bagay mo. Mama, oy. Ipuusap man yun niya ang akong apelyido. Ha? Dawa, tiyo. Apelyido na yun ni mama ang akong apelyido din sa gikuha na akong birth certificate. Sa? Ay, naunsa ba ko di ay? Gipausap din ang mama ni mo? At nung pagbuwag nila. Saon na namo, tiyo eh. Yung uban akong records og akong mga ID sa eskwelahan. Apelyido man papa. Tawagan sa ako sa mama, be. Gano'y ipausab pa man na mo dyan? Gusto mo kay kong dako ana aron mausab na. Kunya karon gusto na po nimo hinong ibalik na to sa apelyido sa papa nimo. Gikan karon, kana na imong apelyido. Ang akong apelyido. Ma. Naglabad na yun hinuon akong o. Kaya ang akong gusto ng apelyido na lang sa akong papa akong dadon. Kaya maumaning akong records sukat pag-eskwela na ako o kinder. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. Kasado ang akong mga ginikanan. Maong nagdako sa apelyido sa akong papa. Apan pagbuwag nila o nagpaanal sila, gipausap sa mama ang akong apelyido ngadto na siyang apelyido pagkadaga. Unsao man din ako, nga sukad pag-kinder nako, apelyido man sa akong papa nga akong gidaa. Ikadawang pangutana. Mas ganahan ang tako nga apelyido na lang sa akong papa ang akong dadon. Kaya sulan ako magpausap sa akong mga records. Pwede pa bang ibalik ni sa apelyido ni papa? Ikatulong pangutana. Unsa may mga pamaagi nga mausap pagbalik ngadto sa apelyido ni papa ang akong apelyido kung pwede man gani. Mga pila sa kahit bagasto. Ikaupat, ug katapusang pangutana. Ang akong mama, tuwar ba sa gawa sa nasod? Kinahanglan ba siyang paibawon ani? O may pirmahan ba siya kung ipausap na sadlako ang akong apelyido? Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, John. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlawa ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal mga pangutana nato kabahin sa ato ang mga legal nga mga papilis, dokumento, sa ato ang mga property, sa ato mga kabtangan, sa ato ang mga relasyon ug unsa pa nang mga problema nga nagkinahanglan sa kaalam sa balaod ay mugkabalakan as Attorney Elaine Bathan busa ipadala ang inyong
imong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Mahimo sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang atong mga sukintig paminaw karong adlaw? Hinaut unta nga pag mata nato ganinang buntag batag isugat og sapot ha og kalagot no? Wata nakahinumdom dayon sa ato ang problema. Ang una unta natong gibuhat nagpasalamat ta nga nakamata ta guys no? Kay dili tanan nakamata karong adlaw. Shout out sa mga nag-like ug nag-follow nako sa Attorney Elaine Tantengco Bathan ug Elaine Tantengco Bathan on my Facebook account. Salamat kaayo for your continued love and support sa mga nag-greet ug mga mo-comment dito. Salamat sad kaayo. Thank you sad sa mga mag-like ug nag-follow sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account nato ug sa ato ang YouTube. Muna tungod ani maabot gyud ang ato ang programa sa laing-laing dapit dili lang sa Pilipinas guys kundi sa tibuok kalibutan. So salamat kaayo ninyo. Taga San Francisco, Agusan del Sur, ang atuang letter sender. Ato siyang tawagon sa pangalan nga si John. Iyahang apelido ni ang iyahang gipada og suwat kay mo ni iyahang gusto mahatagan og tubag no ang iyang mga pangutana. Kay ingon niya nga katong pagkagamay niya gipausab sa iyahang mama pagkabuwag sa iyahang mama og papa mula gini ba mo gini akong giingon nganong pahimungtan man gyud ang apelyido sa bata kung magbuwag na ang mama ug papa no nga sila mang duha naghimo ana unya kung giangkon gyud nas papa giangkon nas amahan nangamahan din ha ngano man gyud no nga ato man pahimungtan ang apelyido nga mo man ay makapahimong buo or tibuok no sa pagkatao sa usa ka bata nganong ato man siyang did-an no may unta to wa siya giila kay kung wa siya ilha wa siya gi-acknowledge aw kana unong kasad yun noong muda kag apelyido si imuhang amahan nga wa man ka niya dawata di ayaw pod pero kana ba nga gidawat ay sus no labi nagnaminyo ni si mamag papa kay nagpaanal baya to no ang iyahang gipaanal man to sa iyahang mama ang ilahang kasal so mo ni problema na hinuon siya. So, una niyang pangutana. Kasado ang akong mga ginikanan mong nagdala ko sa apelyido sa akong papa. Apan, pagbuwag nila ug nagpaanal sila, gipausab man pud ni mama ang akong apelyido ngadto sa iyang apelyido. Unsaon man ni nako nga sukad pag-kinder nako, apelyido naman sa akong papa ang akong gidala. Okay. Ang akong pangutana nimo, baone. I-check na ba nimo ang imuhang birth certificate kay kung nataw ka sud pagkaminyo sa imuhang mamagpapa sud kaminyoon sa imuhang mamagpapa automatic man gyud na nga ang imuhang apelyido ang apelyido sa imong papa kay legitimate child mangka sa imong mga ginikanan ang imong middle name ang apelyido sa imong mama pagkadaga unya ang imong apelyido ang apelyido sa imong papa maski pag magbuwag na sila meaning maanal sila di man matandog or maapektuhan ang imong pangan supposed to be. Dili na siya ingon ana sad kasayon on the part sa imuhang mama nga buhaton nga dayon-dayon na lang usbon ang imong apelyido didto sa local civil registrar kay murag mag-apply man gyud ta ani og change of name di man ni kanang matter lang na administrative nga usbon no labo na nga may date of marriage sa imuhang parents legitimate child man ka. So perhaps kung pwede nato ma-check no sa PSA gyud ang imuhag yung birth certificate. Kay kanang PSA mo man na ato ang birth certificate gyud no sa katong NSO nato sa una PSA naman na karon mao gyud na ang official nga dokumento ug legal ug binding unya maunay sundon sa tanan natong mga school records, government records, ID, no driver's license, passport. So i-check na kaya nga kung duda apelyido gyud na si imong papa kay naminyo man sila. So ipa-check na no kay mo gani sundon so kung unsay imong apelyido dito sa birth certificate mo atong sundon ha. So i-check. Ikaduhang pangutana, mas ganahan unta ko nga apelyido na lang sa akong papa ang akong dad-on kay hasulan ako magpausab sa akong mga records. Pwede pa bang ibalik ni sa apelyido sa akong papa? Mahimo gyud kaayo kay legitimate man kaminyo man ang imong mamagpapa. Maski pag magbuwag sila nagpabilin man kang lehitimo no nga anak sa imong papa. So dili gyud pwede nga matangtang basta-basta lang ang imong apelyido. So my suggestion is i-check sa PSA kay basin pa digdi na lang ka mahago or mahasol because ang imong apelyido sakto.
Ikatulong pangutana, unsa may mga pamaagi nga mausab balik ngadto sa apelyido ni Papa, ang akong apelyido kung pwede man gani mga pilay magasto, then you'll have to go to, I think this time, di man ni Mayor lang yun, kung wala gid na usab yun ni, then you'll have to go to the legal procedure of change of name to adopt the surname of your legitimate father. Kay dili man gud na dali-dali lang kay kaning mga record na to kanang local civil registrar guys ba inig masubmit na gani na nato touch move na gyud ta di na gyud na nato basta-bastang pwedeng mausab di na pwedeng atuon lang bibibi akong papason bi kay di ko ganahan wa ko ganahan sa akong pangan no or di na ko ganahan kay nag-away mi sa akong bana di na ko ganahan nga padadon sa apelyido sa akong bana akong anak dili lagi na ingon anak gyud unya magsigid ko remind ninyo no labi nang ato ang mga girls mga kababainhan na ganitay anak unya gi-acknowledge na sa amahan, no? Labi na pod, no? Nasa giamahang way po angod nga di sa gyud angay nato dadon ang apelyido. Kasabot kay ko ana. But for as long as ang rason lang yun nato kay wa na ta nagkauyon sa atong kapikas, ayaw pahimungti inyong mga anak ug mga bata. Labi na kung naghatag pud siyang suporta. Og tip mga ladies, labi na nagkabtangan na og tangtango na ninyo na nya kahuman ug mamatay. Kahuman adto mo nga imong bahin nya unsa niyo pagprobar. No, nga di man apelyido, maglisod na pod mo. Kana na noong gi-acknowledge na mahimo na hinuon ng heredero makapanunod na hinuon na ni katungod inyo na noong kuan no tungod lang kay nagsakit mo naglagot mo nagdumot mo ay lagi pahimunting bata guys ha. Katapusang pangutana, ang akong mama tuara ba sa gawas sa nasod? Kinahanglan pa ba siyang pahibawon ani o may pirmahan pa ba siya kung ipausab pa nako ang akong apelyido? Now, if you're already of age, dako namang kabe sa imuhang ako ang gitan-aw diri, you are already I think 40. You don't need your mother, no? Imuha na lang na i-check. You just need the records, no, of your birth, no? Tanawa lang yun na. Maybe you don't even need to, no? Labo nagmakita na nimo nga sa imuhang birth certificate nga ang imuhag yung apelyido ang naaunta dito, no? Imuhang i-check dito sa PSA gyud nga records. Kung dili kani, padagi na nimo mapatarong, mapausab, ipakita ang marriage certificate sa imuhang parents nga naminyo ang imong mamagpapa while you were sulod na anya man na anak kasulod sa kaminyoon sa imuhang mama ug papa. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gyapon sa tuhang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.